na ay panultihon nato labi na gyud og kaning panahon sa kalisdanan, moingon dayon ta matira ang matibay. Sa may pasabot ana, Tagalog mo na siya. Ang ligon maoy magpabilin. Muna ningos Kristo moabot niya ning mga linog, kamatay, gubat, unayon mo og kiha sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, unayon mo patay sa inyong mga higala. Ana, matira ang matibay niya. Saman, ligon mo o huyang? Lingi ay mong tupad. Nasa mga ligon ka, huyang. Ang di man mumulingi. Oy, daghan kay nato musurrender mo na ang kalibutan karon, giharian na kunos kabalaka. Mao na nga aduna nay mga stressful emotions, mga depressions, hangtod managhikog na lang. No? Daghan kuno kay rong cases sa paghikog. Dili lang sa mga tao nga way simba-simba, hasta ang gasigig simba maghikog na. Oh. Apil naman gani mga madre, mga pare, usahay maghikog na. Nga naman, depression. Muna sa Ginoo di ay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, why depression? Nga naman, ligon, mubarog, bisag lutuson, bisag ipangkiha mo na ingos Kristo, usaha ang inyong hunahuna. Ay mo kabalaka unsaon pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kanindot anang pagkasultihan, no? Ayaw na paghago aron ang imong kaugalingon imong panalipdan. Sige, lingay mong tupad. Ingna ayaw na paghago. Relax lang. Sige, ingna. Sige ba, lingi ba? Ingna ayaw na paghago. Relax lang. Kay munas ginhawa ginatong hago pagpanalipod sa tong kaugalingon, hala tukod ana mga balay nga nindot kuno, kural ana mga balay aron dili jud kuno mamiligro, inom ana mga tambal, sige yung pa-check up, siging pa-check up aron lang gyud kuno nga dili gyud makalitan og kamatay. Na mabangga lang diha gikas pagpa-check up, na bangga na hinuon, patay na hinuon. Di ka ikiyas o niya og pananglitan sige ka pa-check up sa doktor, maglinog mahugno imong balay, mada sa landslide na madi magsilbi, palit ana mga mahalon kayong food supplement lab, inom gyud kay haron mo bata di masakit na landslide bitaw, flash flood bitaw da hasta pang iyang food supplement gianod kay matod pa ni Kristo. Wa gi usahan ning mahibilin kaning sa kaning mga batos templo nga perting mga nindota, mga unsa pa to mga batuha nga nindot mga marble nana ingos Kristo mabungkag gining tanan, way magpabilin. Dinhi sa tong simbahan lingi-lingi di ba nindot kay tan-awon mga stained glass no. Na kasus nindota kuto mo anhi dinhi mo ingon jud kanindot. Niaga ni ron ang Birhen sa Guadalupe. Ako mangining dito man jud ko nagbata, ako maning parokya. Patrona man ni nato sa Sugbo. Ang nanghato dinhi gahapon ug mo say mokuha karon ang atong ako yung mga barkada dito sa Guadalupe nga gadtubo gimi ba Legion of Mary choir diha gi simbahan. Pag abot nila diri ingon da pagkadinduta gyud sa imong simbahan pader. Sus nindot taga sige lang sila lingi-lingi ba pagkanindot gyud ana inako sa kong una-una ingon ang ebanghelyo wa gi usa ka stained glass ani nga dili mapulpog, tanan pulpog kanang lingkurana ninyo nindot kayo pulpog sana na atong CR dito tanawan ninyo humana man gyud magamit naman atong bagong CR perting nindota pero wa gi usa ana diha hasta pa ang mag CR diha mapulpog gyud. Bisa kung saon pa natog panindot kanang imong naong way usang mahibilin diha wa
mahurot ginagkalata. No, nilingi ay mong kuan tupad ikatulong lingi ing na moabot ra yung panahon nga malata ka. Sige na. Ayaw na lang pagsighago diha, kabalakag yun na. Moabot ra gyud ang panahon na malata ra gyud ka. Naning sige gwali, dagang kay mingon padiroy ang pingit taon imong health kay ganahan gyud kay mis imong humili pader. Ana nya daghan kay mig makatunan og dugay pa kang magpuyo sa kalibutan pader, daghan pa gyud kaayo ang ma-enlighten og madasig sa imong humili ay sag kamatay pader nako naong ng mga tawhana. Wa man gani siguro og patay nako. Saputon lang na akong driver, patuyang nagpadagan, mabangga dayon, awa na. Sunod dayon tang Bishop Chupilo Kamomot, na gasimposyo man ta ni Bishop Chupilo Kamomot dire, usas gihisgutan, giunsan niya pagkamatay. Paduong taon siya magmisa, alas 3 sa hapon, magmisa siya dito dapit sa Karkar, abot sa may San Fernando, doon na lang yung gayo ba? Sus, banggaan bitay lang gisakyan, tulilik, lagpots bisya, papatay eh. Wa mo ila katubutan pagay ito samot na ning nagwali ron. Kadalira ni patyon di gyud mawiling Ginoo ani. Namo na unsa may gustos Ginoo, dawata ang kamatuoran. The truth will set us free. Ug unsaon man pagdawat ang kamatuoran nga matapos ra gid ning tanan. Apan ayaw kabalaka kay gahisgot si Kristo dire, ningon siya, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Kaning kaluwasan nga gihatag sa Ginoo mga igsuon, mao ni magpabilin nato, mao ni ang kalig-on nga atong kuptan, dili ang atong pagsigig puyo aning kalibutana nga di ta mga matay, di ta mga sakit. Ayaw ana, masakit yung ka, mamatay yung ka, pero maluwas ta. Okay, kaupat nga lingi. Ing na maluwas ra di ay ta. Sige, ina na. Maluwas ra ta. Na. Pero, ang gihisgutan sa unang pagbasa, ang mga dautan sunugon sa magdagami, ang mga nagsunod kanako, mobidlisiw ang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Kanindot ana, ang problema di ayron sa imong kinabuhi karon, nagsunod kas Ginoo o nagsupak-supak sa Ginoo. Sige, kay nagsunod kas Ginoo, don't worry, mobidlisiw ang kaluwasan diha nimo. Kani wa na ni siguro kinsay nagsunod sa Ginoo ay paghunahuna nga kining gasulob ug ingon ani duol ni Ginoo, daghan kay yawanon ani way siguro gawali ron ang usa. Apil na kanang magbasa-basa dire, kanta-kanta. Sus, otro sana mga yawanon. Iapil patatong tuwa dito ay mga buutan kay tingog loob, kanta gyud ana-ana. So daghan kay yang yawanon napita. Samot na ning dinhi aning kilid kani mag-serve dinhi. Samot na nang muaris misa niya, magsupak-supak pag yung mga asirit, di pag yung magtuman, pag yung gusto ga sa lingkod. Maliit, pag abot mo pa yung mga kusmod kay ignaw. Nyara ba, di rabasan mo huwag skulikta. Sus, samot na sunugon. Sunugon gid mo dagami. O na, ang inyong buhaton karon aron mo mahimong matarong sa matas Ginoo, pamalit mog slat. Kana ra gyud. Nga naman, usa lang nimo kapalit, gamito na nato tibok simbahan, dako kayong grasya imong madawat. Di ba? Nang gidasig ta mo sa pader, ikaw ba hingwarta gyud kay kastanan. Kusog kay kang magsigig baligya anang slat. Nakuha jud ko mangwarta. Wa, minilyon naman gay na imong nadawat. Nako, lagi, pero wa man ko'y gigamit ana nga ako kaugalingon ni ana sa simbahan. Nya kay ang simbahan nakahatag magmaayong alagad sa uban, tanan nga mo palit og slat. Nako, ikaw ara ba kay klaro, palit ba ka? Kanang nakatampo sa pagpanindot sa kinabuhi o pagpalig-on sa pagtuo sa mga taong magtotoo. Di nindot kayo. Na karon birthday man ako rong 24 ug makaabot pa ko, ang akong gipangayo nga birthday gift ninyo
kutob sa nakauyon sa akong pagkapari, palit mo bisag usa lang kaslat gikan karon hangtod sa November 24. Okay, lingay mong tupad na mopalit ka. Pangutan na. Gikan karon ba? Pila pa man nakaadlaw. So karon pizza unsa man taron pizza 13. Napay 11 ka adlaw. Anang 11 ka adlaw siya ro di ka katigom og para usa ka slot sa DOPS 1,000 ra man na. Palit. Nawa. Namang ganingon ako karon pader, mupalit niya ako 100 ka slots. Nako ha, isa para nas imong birthday. Sige kog huwat wa pa may niabot nako ha. Sige lang, basig kutob mas 24. Di ba? Nasa ningon pila na edad nimo pader? Nako 59 ako og makaabot. Isa mupalit niya kog 59 ka slots pader halad sa imong kuan. Hantod karon ga-monitor pa ko wa pa ini soda na pero kutob manas 24. Iya patong gitigom og maayo. Di ba? Nasa ningon ako pader, di ako duha ka slot. Pwedeng mutambong ko sa imong birthday, nga ako lang ning itonol nimo personal. Nako, pwede kayo. Nako, kanimo kaon gini. Nako, hawan. Sige lang, di sa ni kahurot og 2,000. Ibitaw, ganang. Ako lang ning gihimo. Aron tagaan mo okasyon ba, nga dili ta magsigig tigo man ang kwarta dinhis kalibutan para sa atong kaugalingon. Kay mga lata rata, ibilin rago na diha sa simbahan, di ba maalagad na nato sa katawhan forever. Nganong ninindot man atong facilities dinhi, nganong nidako man atong parkingan, nganong ninindot man na atong CR diha, tungod na sa mga tao nga mitampo o kana maunay tan-awon sa Ginoo. Nganong nakatampo man sila? Kay mga kugihan kining mga tawhana. Matud pang San Pablo, ang mga tapulan dili angay pakanon. Muna nilingi katapusan na unsa man ka tapulan kugihan. Kay kanang tapulan sige ra ginagpangayo, sige pangayo, pero kanang kugihan makapanghatag gina siging panghatag. Nang katawa ko kay akong gipasubay sa atong Finance Council, nakopila naman gi atong nadawat nga donations, apil na tong kapilinya, katubang mga donations nga dili para ni tanan yung donations gisubay. Kibaw mo pila na yung nakwinta karon as of yesterday? Pa mo kibaw no? Akong isulti ninyo, niabot nag 136 million ang atong nadawat nga donations. So pakpak kayo. Nga ako sang gipasubay, pila man kabuok ang number of donors, apil na ng mga anonymous, kay ilista man ginanamo. Ibaw mo pila kabuok. 22,000 ka mga donors, more or less, na adiha dapita, 22,000. Ang 136 million, hinatag na sa 22,000 ka mga donors. Itanaw nako ang akong mga viewers sa social media, mo average og 1 million kada adlaw nya subscriber, mga naas mga 124,000 nya 22,000 pa ang midonate. Nako pastag mang donate ning 100,000 hurot din atong project ko. Anong inyo makong itutukan? Wa mo magunahon. Accountant ba ako? Ako lang ibalansi-balansi ba? Stag bang donate ni no? 124,000 ang subscriber good sa YouTube. YouTube pa lang na. Napa dito Facebook, ana. Napag yung maminaw, siging pa-picture na ko. Siyaro, wag yun i-donate ani. 22,000 na di ay. So kadako des mahimo. Sa 22,000 pa lang, dako na kaig nahimo nato. Daghan na kay tag nahimo na nindot ang simbahan, natukod ang kapilinya, na dayon nga nindot kaayo ang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot. Daghan tag mga parokyang gitabangan, daghang mga tao na pa-ospital, na pa-eskwela, na lubong, na bayran ang mga lungon. Daghan sa mga tao nga atong gidas ospital og nangamatay. Padama ospital, patay lang yapon. Pero kaning tanan tungod ni sa mga tao, 22,000 more or less nga nagsigi og hatag kay mga kugihan ug mao ni sila ang maluwas
sama ni San Pablo ningo siya nagkugi mi, naghago mig maayo para dili mi makahatag og kabugat sa uban. Unsa may ilang nahatag? Kalipay. Kanang kasigig palit na tog slat, lipay kay taana. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,522 slots. Oh, pakpak. Yes, kanindot ana. Naapay 44,478 slots nga available. Oh, pagdali gimong palit diha aron mo malangit kay basin o niya hapit na mo mga lata. Ayaw dugay-dugaya kanang inyong mga kwarta, kanang inyong sigihag tigom diha, kanang inyong mga alahas ipamaligya na haron ipalit og slot kaysa malata raon niya na imura niya ng biyaan, no? Kanang imong mga cellphone sikag basa ana nya porn ra ba kasagaran imong tanawon, may pag-imo nang ibaligya niya ang halin ipalit og slot. Wa na kay cellphone pero registered na ka dito sa Ginoo. Oh, kanindo ana no? Hindi man mo malipay ani nga akong ipang istorya. Sige, katong mooyon manindog ta.